So kung bisag katunga lang anang kuan tanang Pilipino, bisag naa laing nasod no ubang mga OFW ang atong mga kaigsunan nga nananamoy sa laing nasod, kung silang tanan, kung kitang tanan magtinabangay patang tanan no kanang follow or mag-add, mag-subscribe sa tanang mga YouTube channel. Dili lang katong mga YouTube channel sa mga sikat or sa katong mga gwapo nga mga YouTube channel, mga gwapa nga mga YouTube channel, mga sexy, katong naay mga magpakita ang mga kuan diha mga curves sa ilang lawas, mora na inyong i-subscribe. So kung kitang tanan mag-subscribe sa mga ato ang mga YouTube channel, tanang YouTube channel mag-subscribe ang tanang mga Pinoy, magtinabangay tang tanan. Imagine na, di ba? Bisan og tag 1 million lang kada usang tao. Imagine na, kitang tanan mag-income. Basin mao ni sulbad sa ato ang kapobre. Di ba? So, imbis nga usara ang madato, usara ang makakwarta sa YouTube channel, usara ang makakwarta or gamay ra ang makakwarta. Kita tanan kung magtinibangay ta, tanang mga gagmay nga mga YouTube channel diha kung ato nang tabangan, pertindaganang kuan, pertindaganang ma-monetize nga mga channel, nga mga YouTube channel o mga Facebook page. Sa makapangutana ta usahay nga nung ang uban mo subscribe sa YouTube channel kadto ra sa mga gwapa ug mga gwapo, mga sexy ug mga dagkog lawas. Ang uban sad kadtong mga nasikat na daan, usang gi-subscribe dito. So sila ang nadato. Kung ganahan mo tabang sa mga nasalanta sa Baguio karon. So kadtong mga lugar nga mga night YouTube channel diha sa naigo sa Baguio, Ulysses ug sa katong sa Baguio Roli. I-subscribe na tatong tanan ilang mga YouTube channel dito. Di ba? O imbis nga mo subscribe ka sa mga YouTube channel nga walay kuan nga oban nga walay mga kwenta nga mga content kay tungod lagi kay gwapo o gwapa na inyong gi-subscribe lang YouTube channel. Ano adi man mo subscribe ngadto sa mga YouTube channel sa katong mga gipangsalanta sa Baguio para makatabang mo. So akong gianghuwag no kadtong mga naigo sa Baguio, kadtong mga nabahaan diha, kadtong mga na kuan nawagtangan og mga trabaho, kuan ninyong YouTube channel diya. Ing nangagikan ka ni lugraha para atong i-subscribe tanan. Kitang tanan mga taga Pilipinas, mo subscribe ta sa YouTube channel sa mga nasalanta diya sa Baguio. So makatabang pa ta. So bahala unsa na ilang ibutang diya nga content, ato nang i-like, ato nang i-subscribe ilang mga YouTube channel para at least di na ta mangayo og mga tabang sa laing nasod. Magtinabangay na lang, taka na lang ilang ka ng mga advertise, mga adya nga mabutang sa ilang YouTube channel. Maka-income man sila, ana. Diba? So, nga na lang, anong di naman tayo magtinabangay? Magtinabangay ito. Sige lang upload og video nga, please help sa mga lugar nga gisalanta sa Baguio. Nya atong i-upload sa video, mag-upload ta para daghan ang mo share, daghan mo follow, nya ikaw maka-income ka, malipay kay ka. So, kung gusto mo nga makatabang, katong mga YouTube channel sa mga nasalanta sa Baguio, katong mga taga dito, ato tong kwaon, ato tong ilailahon sila, kinsa man to sila. Unya, ato tong i-follow ilang mga Facebook page o ilang mga YouTube channel. Aron, maka-income sa sila. Maka-income sila, so di na ministil nga magulot pa ta sa ayuda sa gobyerno. Sa simpleng pag-click sa subscribe o sa pag-click sa like o kanang pag-follow sa mga page o kanang uban pang mga kuan diha, mga social media. Nakatabang ka. Di ba? Wala man, di man siguro kakahatag o kwarta. At least nakatabang ka nila sa ilang pinagi sa imong pag-like, pag-share o pag-follow. O pag-subscribe. Di ba? So, manghinaot ko, no? Kung gusto mong mutabang sa ato ang mga kaigsunan nga nasalanta sa Baguio, labi na sa karong panahon na, i-follow, i-pa-share ilang mga Facebook page niya, i-pa-share ang ilang mga YouTube channel para atong i-subscribe, atong i-like para makaabot sila sa requirement, sa minimum requirement para makabangon sila at the same time maka-monetize po sila. So, ay na lang ninyo na sundi ang mga ubang mga tao diha nga walay mga content unya, mga content mga influential kayo nga makauban ang uban no dili tanan ang uban makadaot sa kaugmaon sa tuang mga batan-on. So, ayun na lang, mga nung ato pamanan niya. Ang uban,
makahatag o ganang bastos sa mga kababayan, lingaw kay taana. So, di man sa ingon nga nagyaw-yaw ta, no? Ang ato lang ba nga, usa ka click, usa ka subscribe, usa ka follow, basin makatabang ta nila unya pohon. So, maura na siya akong mastorya, guys. Dahan kay salamat sa inyong pagsabot. Maayong hapon ka natong tanan.